Okay mga igsoon, yan nasab kita, balik na sab kita sa atong panag-uban ato na usab nga pagahisgutan ang mga pulong nga nabungat sa ato ang manluluwas nga si Jesucristo samtang siya nagabitay dito sa cross. Apan sa dili pa nato kana pagahisgutan, ako nga gihangyo ikaw kung bag-o ka pa nga nakaagi o nga namatikdan nimo ang ato ang YouTube channel, paki-subscribe naman o paki-like sa ato ang video aron nga sa imong nga pag-like mga igsoon makatabang ka aron nga ma-recommend ang ato ang video ngadto sa uban nga mga kaigsuonan nato nga gusto pod nga makakita sa sasama niini nga content. Og doon na po tay daghan nga mga videos nga ato anang na-upload sa ato nga channel. Kung gusto ka nga mo discover sa uban pa nato nga mga video nga maghatag kanimo pagtulon-an, so pwede nimo na siya bisitahon, pwede nimo tan-awon. You are free to watch those videos na ara diha sa ubos. So siha lang og pili lang diha sa gusto nimo nga makita. Og nini nga tungora padayon ta mga igsoon. Now sa ikatulong nga bahin ato ang mahisgutan karon ang giingon dinha sa John chapter 19 verses 26 until sa verse 27. Matud pa sa ikatulong pulong nga gibungat ni Ginoong Hesus sa John 19:26 to 27. When Jesus saw his mother there and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, "Dear woman, here is your son," and to the disciple, "Here is your mother." So na siya ang mabasa nato diha sa English nga version. Again sa NIV na siya mga igsuon. So arita sa Cebuano kung unsay giingon dinhi para kompleto. Na English na ako'y Cebuano. Matud pa diri sa John 19 verse 26 to 27 nagkanayon mga igsuon. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan o sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babae, siya ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Siya ang imong inahan." So dina lang takutob mga igsoon kay mao na siya ang gibungat ni Ginoong Hesus, ikatulong pagbungat niya samtang nagabitay siya diha sa cross o dito sa cross sa Kalbaryo. Now ato nga masabot nga adunay dako nga concern ang atong Ginoong Hesukristo sa iyahang inahan o sa tinun-an pod nga iyaha pod nga gimahal. Atong masabot nga kini si Juan, no? Si John ang gibot ipasabot niini. Unya ang inahan pod nga gisgutan diri mao pod si Maria nga diin mao ang iyaha gyud nga kursusong inahan. Kung nato nga susihon mga kaigsunan, wala mawala diri ang pagtan-aw ni Jesus Christ sa iyahang obligasyon sa pamilya, no? Naagid siya pasupot gid niya ang ato ang pagtagad sa ato nga pamilya. Remember si John ang iyahang giingnan niini nga ingon siya, siya ang imong inahan. Sa tupa naay obligasyon nga ipabuhat. Dapat ang obligasyon nato kung kita ginikanan o kung kita anak, ato ang buhaton nga makapahimaya sa Dios. Kay maunay tugon sa ato ang manluluwas samtang siya nagaantos nga nagbitay dito sa cross.
So kay iha man tong nahimo, no? Kadtong mga pulong. So importante kaayo to. Kinahanglan nga dili na siya basta-basta lang ibaliwala sa mga Kristohanon. Again, mga liwata sa Dios, liwata kang Kristo, munang kinahanglan gyud nga dili nato ibaliwala kining bahina. Daghan tag obligasyon sa ato ang pamilya. Kung ikaw anak, naa kay obligasyon sa imong mga ginikanan. Kung ikaw ginikanan, doon na po kay obligasyon sa imong mga anak. Kay gipasidan-an kita sa ato ang Ginoong Hesus. So kung dili nato matagad ang atong obligasyon, nga gipakita man diri nga kinahanglan gina nga atimanon, hinumduman nato nga kitang tanan mga tubang sa Dios. Ug manubag kita kung unsay mga angay natong husayon diya sa atubangan sa Dios. Ug kung may kalambigitan ang mga butang sa ato ang pamilya nga nagpabaya rata, manubag kita na mga igsoon. Ug kung may kalambigitan na kita anak, wala ta magpakabana sa ato ang mga ginikanan, so doon na gid tay dakong tulubagon inigabot na to dito sa atubangan sa Dios. Munay angay natong likaya, no? Kay lisod kaayo kung hukman ta sa ato ang kakulangon. Basin unyag peligro kaayo ato ang hantungan ni ana. Nala ato agyod nga susihon pag-ayo nga ingon nga doon na kitay obligasyon diha sa ato ang pamilya magpakabana kita ni ana. Kung unsa ito ikatabang sa ato ang pamilya, buhaton nato kana siya. Alang sa ikaayo sa atong pamilya, o ang pinakaimportante nato nga papel nga nagpakabana kita sa atong pamilya, mao gyud ang pagdala nato nila ngadto sa Dios. Nga kinahanglan sila makabaton gyud og Kristo. Dili nato kanabang ibaliwala nga sila dunay kalag. Di nato ibaliwala ang ilang panginahanglan nga sila nanginahanglan og manluluwas. Nanginahanglan sila sa Dios ilang nga kinabuhi kung wala pa sila kakaplag niini. Apan sa diyang nakakaplag na sila, unya kita po nakakaplag, sa padayon ang relasyon i-maintain mga igsoon. Ay again, gibungat ni Ginoong Hesus didto sa cross. Kumbaga atong sabton ining tungura nanugon-tugon siya. Doon na siya mga gipangtugon nga dapat nga buhaton. Na kung kining mo ang mga tugon dili matuman sa iya mga sumusunod, tingali naagi tay tulubagon, naay tulubagon ang mga sumusunod. And kita nga nagisgot karon ug ikaw nga nagtan-aw karon mga sumusunod ni Kristo. Ug kung kining bahina ato ang napabayaan, nasupak nato ang tugon sa atong Ginoo. Ang tugon sa Ginoo nga gihimo niya samtang hingutas siya dito sa cross. Hinumduman nato nga doon na dako kaayong bili diha sa iyaha kung tumanon sa iyang mga katawan. Tingali dako kay sa reward nga giandam niadto mga tao nga magpakabana niini mga bahina. Dili ta magbaliwala niini. Kinalan doon na kitay pagpakabana. Ay gihimo ni nga tugon dili sa dihang wala pa siya kanabang magbitay dito sa cross. So nagbitay siya sa cross, unya katapusan na lang tong mga gutlo sa iya nga kinabuhi, unya nanugon siya sa maong mga pulong atong nagibasa karon. Busa hinaot lang yang atong matag obligasyon nga alatubangon atuan na siyang buhaton. Kay kabalota nga ang Dios manalangin mo reward ug mahimuot siya ug sa ding mahimuot siya kanato iya hagid kita nga
palipayan usab kanunay. Ug mao kana ang ikatulong pulong nga ato ang nakita diha sa ato ang pagtuon. Unya atangi ang ikaapat nga pulong kay ato ra po na dayon nga ipaabot diha kaninyo sa sunod pod nga higayon.